Kita nagapadayon sa siri nga naguluhan pagmugna og lig-on nga pagtuo. Ang katuyuan ini maong siri mao ang pagmugna og lig-on nga pundasyon sa atong pagtuo aron magpuyo kita nga magmadaogon sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Sa niaging semana naghisgot kita sa saad sa bili sa pagsunod ni Hesus. Kung wala kamo sa miaging session, inyo kining masusi og makita sa atong website sa www.livingwordnra.com. Akong balikon, makita kinyo niyo sa atong website sa www.livingword.com.nra. livingwordnra.com. Sorry. Ang uluhan sa atong mensahe karon mao kini, unaha pagkighinabi. Unaha pagkighinabi. Kung ikaw nagasunod sa atong mensahe, makita usab kini nimo sa YouTube version application nato ug anaa didto ang atong sermon outline sa YouVersion. Small group discussion, question ug ang uban pang ato ang mga basahon sama sa daily Bible readings para karong simanaha. Ug naghangyo ako sa mga nagtan-aw karong kahaponon ug bisan pa katong ania karon dinhi sa pagtindog agi og pagtahod sa balaang pulong sa Dios nga atong pagapasahon karon. Gihangyo ko kamo sa pagtindog. Atong basahon ang basahon sa Juan 4 ngadto sa 14. Kapitulo 4 bersikulo 4 ngadto sa 14 gikan kini sa ato gikutlo sa maayong balita. Ato kining dunganon pagbasa mga igsoon. Bersikulo 4, sa iyang pagpaingon sa Galilea gikinahanglan nga moagi gayud siya sa Samaria. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlan og Sikar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose o si Joseph. Ato adito ang atabay ni Jacob ug milingkod si Jesus tupad sa atabay kay gikapoy man siya sa iyang panaw. Mga alas 12 na kadto sa udto meaning tungura ang mga tinun-an ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya miabot ang usa ka babayi sa Marianhon aron pagkalos og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimna ra ako." Ang babae mitubag, "Hudiyo ka ug ako sa Marianhon. Unya nganong nangayo ka man kanako og tubig nga mainom?" Kaya ang mga Hudiyo ug ang mga Samarianon wala may pagsandurotay, no? Bersikulo 10 nagaingon si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka pa unta sa gasa sa Dios ug kinsa kining nangayo kanimo tubig, mangayo ka gayud unta kaniya ug hatagan kaniya tubig nga naghatag sa kinabuhi." Ang babae mingon, "Sir, wala kay timba ug lawom ang atabay, asa ka man magkuha ni anang tubiga? Kining atabaya hinatag sa among katigulangan nga si Jacob ug siya ug ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan muinom gikan ini. Ug labaw ka pa di ay kang Jacob?" Si Jesus mitubag ug miingon, "Ang muinom nining tubiga uhawon pag-usab, apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga muhatag og buhig tubig ug kinabuhing walay katapusan." Magampo ta mga igsoon. Hallelujah. Salamat Ginoo. Langit ng Amahan, balaan nga Dios, salamat Ginoo. Ngayon mo na usag kaming gidala dinhi ni maong dapit. Gihatagan mo kami kay gayunan nga kami magkakatapok bisan pa man sa kahanginan. Ngayon mo na usab Ginoo Lord God, ipadangat ka namo Ginoo ang imong mensahe alang sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi.
Lord, nagampo ako Ginoo God, Lord, nga sa imong paggamit kanako Ginoo sa pagdala sa imong balaan nga pulong ngadto sa imong makatawhan. Himuha ka ni Ginoo, Lord God, nga akong masangyaw Ginoo sa klaro Ginoo, sa tataw gayud Ginoo, Lord God, nga makita nila ang kamatuoran diha sa imong pulong. Ug usab, Lord, nagampo ako Ginoo, Lord God, nga imong andamon Ginoo ang matag usang kasing-kasing nga nining kahaponon Ginoo God, Lord. Andam kami Ginoo, Lord God, mamati Ginoo sa imong mensahe nga imong ihatag kanamo. Panuna sa tanan Ginoo, labaw pa nga nangayo kami Ginoo, Lord God, ug kapasayloan sa among mga sala nga nahimo Ginoo. Lord, nagampo kami Ginoo God, Lord, nga imong susihon ang matag usa nga kasing-kasing ug tan-awa Ginoo, Lord God, ang mga lama sa sala nga mong nahimo. Kung mahimo, O Lord, kuhaa kini Ginoo, hugasi kini sa mili nga dugo ni Ginoong Hesukristo, Ginoo, Lord God, ug himuha kami nga ayan nga moatubang kanimo nining kahaponon pinaubos Ginoo, Lord God, ang among kagalingon o among kasing-kasing. Dalaygon ka sa walay katapusan kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among Dios manluluwas. Amen ug amen. So, aduna ako'y pangutana, unsa may inyong gikahadlukan? Unsa may atong gikahadlukan? Aduna ako isa-isay kanyo mahitungod sa usa ka website nga gitawag og phobialist.com. Diin makit-an ang mga koleksyon sa pangalan o kahulugan sa kapin 500 o 500 nga mga kahadlok o phobia. Ang maong listahan gigama o gihimo sa usa ka tawo giganlan og Fred Culbertson nga nag-angkon nga ang tanang phobia o ang kahadlok ngayang nahisgutan sa iyang website makit-an sa mga pamantalaan o sa medikal nga mga kasulatan. Ang mga phobias mahimo gikan sa talagsaon o mahimo usab kini gikan sa katawanan. Hisgutan ko kamo og pipila niini. Agi usab mga igsuon og usa ka susama sa usa ka dula o duwa, no? Ako kining ipangutana kaninyo ang mga klase sa kahadlok ug hinaot pa unta nga inyo kining matubag, no? Wala pa siguro mo kadungog niini. Wala pa mo kadungog. Liars go to school. Ita mga igsoon. Mao kini ang akong ihatag kanyo una, kining philadophobia. Philadophobia, unsa man kini nga klase sa kahadlok? Philadophobia. Nahibaw mo unsa kini nga klase sa kahadlok? Kahadlok kini sa usa ka usa ka bald. Mo day upaw gid ay, no? Kahadlok kini sa usa ka upaw nga tawo. Pasaylo ako atong mga nahitungdan, dili kini wala koy tuyo makasakit o makahatag kaninyo og dili maayo nga pagsabot, no? Ang kining philadophobia mao kini ang kahadlok kanato sa usa ka tawo nga upaw. Ang intraphobia o intriraphobia unsa man kini nga kahadlok? Aduna ba'y nasayod ani? Nahibalo ba kamo nini? Kay kasagaran mao magyud ni atong giampo, ilabi na gyud mosulod kita sa kaminyoon. Nga Lord, magkasabot unta mi. Dili lang sa ako ang kapika sa kinabuhi. Ilabaw na sa tanan ang akong ugangan. Mother-in-law, intriraphobia, kahadlok sa imuhang ugangan nga babay. Wala ko masayod nganong ang babae raman dili man ang laki, no? Pero mao may gibutang mo atong tan-aw na lang. Fear of mother-in-law. Abi, no? Ako wag gyud ko mo bati anak mga igsoon kanang kahadlok sa akong mother-in-law. Tungod sa grasya sa Ginoo pagkaminyo nako sa akong asawa, dugay naman namatay akong ugangan.
namatay na ang akong ugangan nga babae, ang lalaki na lain habilin. Tinuod gidi ay, excuse me, mother-in-law. Nausay lain mga igsoon, ablutophobia. Ablutophobia. Unsa man kini nga kahadlok? Nahibalo mo unsa ni? Kahadlok sa pagkaligo. Okay. Makandingon ta ani ug duna ta ani mga igsoon. Kahadlok sa pagkaligo. Ug aduna pay lain osmophobia. Osmophobia. Unsa man kini gipasabot niini? Unsa man kani nga klase sa kahadlok? Nahibalo mo? Wala mo kadungog ani ganiha? Okay, sultian to kamo, wa mo mahibalo. Kaning osmophobia mao ni ang kahadlok sa body odors o kanang baho og sa bana siya? Di ako nagsultian ha. Baho kunog anghit, baho og anghit, osmophobia mao dani ingnon tas mga katiguangan, usmugan nimo osmophobia, no? So adunay katapusan kining gitawag og chromatophobia. Chromatophobia. Alang og tagay ani Lord. Kay basig din ako ganahan og kwarta. Mao ni chromatophobia, kahadlok ni sa kwarta, no? Naa sa di ay ni. Kita nga walay kwarta, dili na ta magkinahanglan ani. Kay wa man tay kaangad kahadlokan. So sa ato pa, dili na taangay mahadlok. Ug adunay phobia nga naa sa kadaghanan sa mga tao nga subo palandungon naa sa iglesia. Nganong tumaw man na sa iglesia ang kahadlok sa tao. Wala kini mahimutang sa listahan ni Culbertson apan kini gigama sa pangalan ni Ray Comfort, founder sa Living Waters. Usa kini ka organisasyon nga ang katuyuan nga masangkap ang mga Kristohanon aron makatuman sa gitawag nato og Great Commission. Gitawag kini ni Ray Comfort og evangelophobia. Akong balikon, gitawag kini og evangelophobia. Nasayod kamo unsa ni? Mao kini ang kahadlok sa pagsangyaw sa ebanghelyo o sa pag-evangelize. Hinaot pa unta nga walay nangandoy niini kanato sa mga Kristohanon. Sa libro nga giuluhan og Just Walk Across the Room ni Bill Hybels, nakahimo siya og personal nga obserbasyon niini. Ningingon siya, kasagaran mga 30% sa mga tawo nga moduol kaniya ini kahuman sa ilang weekend service o pagpanimba, adunay usa ka butang nga anaa sa ilang hunahuna kanunay. Ang kining maong butang nasayod ba kamo kun unsa kini? Kini maong butang mao kun unsaon nila ang ilang mga higala o membro sa ilang pamilya pagkabaton og hingpit nga kaluwasan. Mahimo siguro ni nga ilaning amahan o usa ka uyuan o usa ka silingan o agalon nga patay diha sa espiritu nga walay relasyon diha sa Dios. Daghan gayud ang magtotoo ni Kristo nga nagpahayag sa ilahang kabalaka alang sa mga tao nga nahilayo sa Dios. Sa matag higayon, ako usab silang pangutan-on agig tubag sa ilahang pangutana. Ngano nga dili man ninyo sila tabangan nga makaila sila sa Dios. Apan ang usa ka tawo alang kaniya kini nga idea. Kini nga ideya murag lisod og imposible. Kay moingon man sila nga dili ko kabuhat ni ana. Wa pa gani na tuing na ni balibad na. Wala gayud ako mahibalo kung unsa akong isulti. Wala ko ana nga espirituhanong kahibalo. Dili ko ingon ni ana nga pagkatao ug mapakyas ra gayud ako. O usa pa, kana ang mga buluhaton kay para sa inyo nga mga professional. Di ba?
Mao nay pulong nila. Kanang pagkaistoryahan mga igsoon atong tan-aw, naglikay lang gyud na sila silang mga obligasyon or commitment ngadto sa Dios. Evangelophobia. Nagampo ako nga wala unta ni bisan usa kanato nga nakabato niini. Pila man kanato ang naigo dinhi dapita. Di mo moangkon, ako na lang. Sige. Mao nga karong adlaw moadto kita sa pinakakadlukan nga bahin sa ato ang siri nga gitun-an sa milabay nga mga semana. Kini mao ang pagsangyaw sa atong pagtuo. Hinaot nga dili unta ninyo ibaliwala ning atong gisgutan karon. Nasayod ako nga kining maong pagtulun-an nasayra na natong tanan apan dili kita ganahan magisgot niini. Ug mao naman lang gani, mas maay pang ta masayod na lang. Sa basahon sa Mateo 28:19-20, atong makita ang gitawag sa mga Bible teachers nga the Great Commission. Dinhi nato mabasa ang sugo ni Ginoong Hesukristo, Ginoong Hesus sa tanan nga magtutuo ug kini mao ang paghimo og mga disipulo. Making disciples. Nasayod kita nga ang paghimo og disipulo dili pagkabig. Kini adunay kalabutan sa atong paglakaw, diha sa atong pagtuo kauban ang maong mga tao nga motubo diha usab sa ilahang pagtuo. Ang pagtubo nga mahimong susama ni Kristo nga pagtuo. Sa laing bahin, imposible usab nga mahimo nga disipulo ang usa ka tawo nga wala magsunod kang Kristo. Imposible. Sa ato pa duna tay buhaton. Kinahanglan atong masabtan nga magsugod ang tanan sa pagkighinabi aron siya makabig. Kinahanglan nga sangyawan una siya sa ebanghelyo. Kung atong handumon o hinumduman ang atong pagkakabig sa atong conversion, ato gayong mahinumduman nga dunay usa ka tawo nga nagsangyaw kanato nining maong ebanghelyo. Pangutana, nganong ato man ipaambit sa uban ang atong pagtuo? Siguro dunay makahunaw ako duha ka rason niini. Una, isip usa ka sumusunod ni Kristo, gitawag kita nga mahimong mananagat og mga tao o managat og mga tao. Atong mabasa kini sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 17. Atong basahon. Unya mingon si Jesus kanila, kuyog kamo kanako og tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Si Jesus wala maingon nga kuyog kamo kanako kay himuon ko kamong mas spiritual o dili ka mas matinud-anon o mas balaan. Wala. Mingon lamang siya nga tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Ingon ini ang pagsulti sa manunulat sa basahon sa Lucas. Atong basahon Lucas 5 bersikulo 10. Nagaingon, natingala usab sila si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo ug kauban ni Simon. Unya mingon si Jesus kang Simon, ayaw ka hadlok, sukad karon managat kana og mga tao. Mao kini ang pagtawag. Ang ikaduha, dili kini usa lang ka pagtawag ni Kristo, apan usa unta kini ka normal nga mga butang nga pagabuhaton sa usa ka Kristohanon nga dunay tinud-anay nga relasyon diha kang Kristo. Atong tanawon sa diyang gidakop si Pedro ug Juan ug giingnan sa mga relihiyosong leaders, mga dagko nga mga relihiyoso nagaingon nga dili magsangyaw may tungod kang Kristo. Panmao kini ang ilang tubag. Atong makita diha sa Buhat 4:19-20. Nagaingon,
Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila, hukmi ninyo, hain may matarong sa atubangan sa Dios. Ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita ug among nadungog. Mao kini tubag ni Pedro ug ni Juan. Wala sila makigdebate si Pedro ug si Juan may tungod sa kalahian sa mga relihiyon. Dili kini pagkumpara sa inyong teknolohiya batok sa among teknolohiya. Dili usab kini may tungod sa moralidad o filosofiya ug dili kaha doktrina. Wala gayod. Wala gayod diha. No. Ila lamang gipamahayag o gipahayag sa uban kung unsa ilang hibaw-an mahitungod kang Kristo Jesus. Ug dili gayod ni nila mapugngan. Unsa ilang nadunggan, unsay na ilang hinabaluan, dili gayod nila mapugngan nga masulti nila ngadto sa uban. Nasayod gayod ako sa walay pagduha-duha nga dili na mo kinahanglan pang kumbinsihon sa pagpangita og basihan nga kamo, ikaw ug ako gitawag kita para magpaambit sa atong pagtuo sa uban. Apan nasayod kita nga kining tanan nang inanglan ug mangita kita og paagi nga ato gayod ug atong tinuyo sa ato ang bahin. Intentional. Ug kun moabot man ang takna nga kita mo paambit sa atong pagtuo sa uban, madugay og sa madali, kinahanglan aduna jud kay ikasulti. Ana kay ikasulti. Ug kahibalo ka kung unsay mong bation. Sama sa atong gibasa ganiha nga daghan kayo og katarungan. Ang tinuod lang wala siya pagpakabana. Nakasuway na ta ni ana. Ang maong suliran nga gisgutan ni Bill Hybels kay tinuod gayod nga ingon dili gyud ko makaako og buhat ni ana. Humble ra kayong pagkaistorya. Wala ko kahibalo unsa akong ipamulong. Wala jud ako anak nga katakos. Wala ko anak nga personalidad. Mapakyas ra gayud ako. Unsaon man ako kung dili sila interesado. Unsaon na lang kung sila masilo kanako. Unsaon na lang kung mangutana sila, unya dili ako makahatag sa eksaktong tubag. Panaduna gay pamaagi sa pagbuhat niini. Karon atong sundon ang gibuhat ni Hesus sa dihang nakigimamat siya sa usa ka langyaw, sa usa ka atabay, sa usa ka lugar nga gitawag og Samaria. Sayod ako nga daghan na kanato ang pamilyar nining maong sugilanon. Pero atong makita sa katapusang bahin silang panagsulti, naghisgot sila og pipila ka makahuluganon nga butang sama sa eternidad. O kini mahinungdanon para sa maong babae. Ato ning makita sa Juan 4. Apan sa dili pa kita moadto, aduna lang ako'y simple nga sumbanan nga atong himuon. Sumbanan sa atong mensahe karong hapuna. Mao kini ang atong mga principle atong gigamit nga atong tamdan. Nagaingon dinhi, pagkighinabi unaha, dili pagkabig. Pagkighinabi unaha, dili pagkabig. Kining maong prinsipyo nakahatag kanato og kagawasan, makapahinumdum kini nga kasagaran kanato ang atong pagtuo kay susama sa usa ka panaw o journey nga nanginahanglan og daghang pagkighinabi kay bisan o basin sa usa ka higayon ang atong papel sa maong panaw sa kinabuhi sa usa ka tawo kay mao lamang ang pagtabang kaniya nga magiyahan siya sa dalan ug madala siya haduol sa Dios sa iyang personal nga ug sensitibo nga pagtuo. Mao nga makakuha kini sa gibugaton o sa pressure, dili kinahanglan nga ihatag ang tibuok mensahe sa usa lang kahigayon. Usa lang pagkikinabi. Ang ato lamang tumong og tuyo mao ang pag-ambit o
ug pagpaambit sa usa ka mahinungdanon nga butang kaniya nga muigo ug mudulot kaniya sa samang higayon sa maong takna sa iyang kahimtang. Apan atong ibalanse, ikaw ug ako andam gayud kung adunay oportunidad nga makasangyaw kita ug madala nato ang usa ka tawo ngadto ni Kristo. Aduna gayoy oportunidad nga moabot sa atong kinabuhi. Apan adunay mga higayon nga dili kita maka-close sa deal o makatapos sa atong paghinabi. Adunay mga panahon nga gitawag lamang kita sa maong oportunidad aron sa pasimpleng pagpaambit ug mga pulong nga magasulti sa maong tao sa maong higayon ug magdala kini og kauswagan aron mahiduol siya kang Hesus. Dili kinahanglan nga atong tapuson o atong humanon ang ato ang panagpaginabi, panhinumdumi nga ang Ginoo ang maghimo sa pagtubo. Mao kini ang gisulti sa Biblia, hinumdumi, kinsa si Pablo o si Apolo. Atong basahon sa mga taga-Korinto, Kapitulo 3, versikulo 5, ngadto sa 7. Nagaingon, kay kinsa bagod si Apolos o kinsa ba si Pablo? Kami mga sulugoon lamang sa Dios nga nag-agak kaninyo sa pagtuo. Ang tagsa-tagsa kanamo nagatuman o nagtuman sa gipabuhat sa Dios. Ako ang nagpugas sa binhi, si Apolos ang nagbisibis sa tanom, apan ang Dios mao ang nagpatubo niini. Dili importante ang nagpugas o ang nagbisibis, kundili ang Dios kay siya man ang nagpatubo sa tanom. Kinsa man ang hinungdan sa pagtubo? Di ba? Walain ang Dios. So, ang atong buhaton, pagkighinabi unaha, dili pagkabig. Dili kita makabuot sa ato ang parte o papel nga gitagana sa ato ug dili usab kita masayod kung unsa kadugay maangkon ug hingpit ang kaluwasan sa usa ka tawo. Wala kita masayod ana mga igsoon. Apan ang matag bahin sa atong buluhaton kay balido kini ug usa kini ka pribilehiyo. Busa karon ingon ini ang atong ibutang sa atong hunahuna. Ang pagpaambit sa ebanghelyo nagpasabot lamang nga kita magahisgot mahitungod sa ato ang pagtuo. Sa yano nga pamaagi diha sa atong matag adlaw nga pagkighinabi. Wala pagkabig kundi pagkighinabi. Busa karon atong tanawon ang maong sugilanon sa Juan 4 ug sulayan nato sa pagkat-on ang mga praktikal nga mga pagtulon-an gikan mismo sa atong agalon sa dihang atong makita ang pagsugod o paghinabi ni Hesus sa maong babae. Atong basahon sa Juan 4 versikulo 5 hangtod sa 9. Nagaingon, hayabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga giganlag si Kar. Nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Atoa didto ang atabay ni Jacob. Milingkod si Jesus tupad sa atabay kay gikapoy man siya sa panaw. Mga alas 12 na kadto sa udto. Niining tungura ang mga tinun-an ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya miabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. O pagkalos og tubig, mingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako." Ang babae mitubag, "Hudiyo ka ug ako Samarianhon. Unya nganong mangayo ka man kanakog tubig nga mainom?" Kaya mga Hudiyo gud ag mga Samarianhon wala may pagkasandurutay. Mga igsuon niadtong mga panahon na kaning Samarianhon o taga Samaria sa pagtan-aw sa mga Hudiyo mga dautan ug dili mga maayong tao. Lain ang ilang pagtan-aw kanila. Mao kini ang unang pagtulun-an. Kinahanglan nga bukas ka sa oportunidad, dili sirado o mulikay bahinuon niini. Kinahanglan bukas, abli ka kanunay sa mga oportunidad nga moabot sa imong kinabuhi, ayaw siradoe o ayaw paglikay niini. Atong ikonsidera ang gihimo ni Jesus dinhi.
Adunay daghang mga kultural nga rason nga dili unta siya mangilabot niining mga babayi. Una sa tanan, ang mga babayi usa ka Samarianhon. Matod pa sa teksto o sa atong nahibaw-an sa kasaysayan, ang mga Hudiyo ug mga Samarianhon dili mangilabot sa usa-usa. Sa bahin usab sa mga Hudiyo, ilang giisip nga ang mga Samarianhon mga half-breed o lain-lain ang kaliwat. Sa bahin po sa mga Samarianhon, ang mga Hudiyo nagtuo sila nga kini mga arogante, mapahitason ug dili mapailubon. Mao nga dili sila gustong mangilabot sa usa-usa. Usa pa gayud, siya ka babayi, ug si Jesus usa ka lalaki. Ug usa ka ulitaw o single, usa kini katalagsaon ug dili ang ngayan nga usa ka ulitaw naginusarang makiginabi sa usa ka babayi. Ug dili usab sila magkaila, ug tungod niini dili unta sila magtinagdanay ug dili sila magkiginabi sa usa-usa. Tungod sa ilahang mga background ug sa ilang kahimtang sa usa ilang mga kaliwatan. Ang usa pa gayud siya usa ka babaye ug si Jesus lalaki ug usa ka ulitaw or single sa ako nang ginasulti. Dugang pa niini gikapoy si Jesus niadtong higayuna. Matod pa sa teksto gikapoy jud siya pag-ayo tungod sa iyang panaw. Wala siya igong kusog bisan na lang paghapit sa tindahan kauban ang iyang mga disipulo para mukaon. Posible nga nining higoyon ng mga igsoon ang iyarag yung gustong buhaton nga mao maulingkod ug mao pahuway. Naarag yun unta niya ang tanang rason nga mahimo niyang gamiton nga katarungan nga dili siya mangilabot nining maong babae. Sa tinud-anay lang, kung atong tan-awon ang naandan sa ilang panahon, usa ka dakong risgo o risk sa usa ka iskandalo isip usa ka rabbi o rabay ang pagbuhat niini. Apa nasayod ba mo mga igsoon si Jesus wala magtan-aw nini? Apa nakita ni Kristo ang oportunidad dili ang mga rason. Mao kini ang unang punto. Bukas kita sa oportunidad dili sirado. Nakaamgo ako nga sayon ra man di ay ni. Apa nasayod ako nga daghan kanato ang lihay paslikay sa pagbuhat niini. Sayon buhaton pero bisag unsa ka sayon ug dili jud ka gusto. Lihay paslikay. Sa tinuod lang daghan kaayo tag mahimong rason nganong dili kita makighimamat ug magsulti sa uban mahitungod sa atong pagkaila diha sa Ginoo. Daghan kita og rason ngano nga dili kita makiglambigit sa mga tao nga halayo sa Dios. Usahay magpalupig ta sa atong kahadlok, dili ta gusto nga makasilo kita sa uban. Daghan kayong katarungan, daghan kayong rason. Dili usab ko ta gusto nga mapakaulawan ang atong kaugalingon. Bitan-aw nato ang atong kaugalingon. Naghimo na tag desisyon o konklusyon, wala pa nato buhata. Usahay lahi atong pagtan-aw sa uban. O kini mahimong babag. Dili man na sila interesado. O kinsa ra man ko nga makigsulti kanila o kaniya. Dili na sila angayan nga maluwas. Grabe. Kabintahoso. Usahay hakog lang gayud kita sa atong panahon ug sa atong oras. Dili kita gusto nga mangilabot sa uban. Mas gusto pa nato nga maminaw og sermon. Kisa may naminaw og sermon diha. Dili na kamo. Ug magkiginabi sa atong mga kaubanan sa pagtuo. Usahay wala ang gayud day pagpakabana sa uban. Samtang naghunahuna ako niini, nakonbikto pod ko kay labaw pa ko. Makadaghan ko na kini nahimo sa akong kinabuhi. Salamat sa Ginoo. Nagyampuan ko nilang pastor Nick sa mga elders. Kay guwap wa sa gudinhi. Samtang naghunahan ako niini, mao ni ang konbiksyon nga nitabo kanako. Nainumdum pud ako sa mga pipila kay gayon nga ako lang gipalabay ang mga oportunidad nga mutabang sa uban.
Kay gitapol ko og bisan pa man lang gani sad og pagpangutana na lang sa ilang mga ngalan. Aron kita makasugod og pakiginabi kanila. Magkatuon kita pinagi sa atong agalon. Si Jesus nangita gayud og paagi. Ang iyang mga mata, iyang gibuksan, mga dalunggan iyang gibuksan ug ang iyang kasing-kasing bukas para sa mga tao ug mga oportunidad sa iyang palibot. Mauunta na atong basihan, mauunta na atong sundon. Bisan pa kung ang mga tao sa iyang palibot, dili niya kaila. Bisan pa kung dili gusto ang mga tao niya. Bisan pa o gikapoy pa siya. Gikapoy na siya. Wala mingon si Jesus sa maong babae, kay balo ka? Dili gyud ko makig-istorya sa mga tao nga lain og pamaagi sa pagtuo o tinuhuan. O diha sa mga half-breed sama kaninyo. Salamat nga wala siya moingon niini ug wala kini niya buhata. Si Jesus bukas dili sarado. Si Bill Hybels nakamatikod sa usa ka dili maayo ug delikado nga kasagaran nga binuhatan sa mga evangelical churches. Si Bill Hybels ni nagingon. Matud pa niya. Magkadugay ang mga magtambong sa simbahan, ang usa ka tawo magka-dyutay na ang ilang panaghisgot bahin sa ebanghelyo. Sa pagsigig tambong ning mga tao, magkadyutay na usab, magkagamay na usab ang ilang paghisgot bahin sa ebanghelyo sa mga membro silang pamilya. O di ka sa iyang mga higala, talagsaon na lang kaayo ang higayon nga magpasundayag sa mga kabag-uhan sa kinabuhi o pagbag-o sa atong kinabuhi o nagkanihit na pod ang imbitasyon sa mga kalihukan sa simbahan. Kay kasagaran ang atong mga higala anaa na lang diri sa sulod sa atong iglesia. Wala na tay panahon makighigala sa dili susama nato og pagtuo. Atong pamalandungan. Hunaw naa nga ang mga oportunidad nga gihatag sa Dios sa mga niagi kanimo imong gibaliwala ug wala ka mosanong niini. Andam ka na ba nga magampo nga mag-abli og oportunidad ang Ginoo nga ikaw makabuhat ug makahinabi sa imong pagtuo sa bisan kinsa nga moabot sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Andam ka na ba magkigbahin, magkighinabi? Kinahanglan bukas ikaw sa mga oportunidad, dili sarado umulikay niini. Ang ikaduhang pagtulunan atong makuha gikan ni Hesus. Ang una, bukas kita sa oportunidad, dili sarado. Ang ikaduha, mga babag ayaw pagmugna. Ang gipasabot ni mga igsoon, dili kita magmugna og mga babag sa mga oportunidad nga moabot sa atong kinabuhi, nga kita makasangyaw sa pulong sa Dios sa mga tao nga nagkinahanglan niini. Akong nahimutan ang bahay ni Jesus nga siya nagsugod niini siyang adlaw-adlaw nga buluhaton. Dili kinahanglan mangita taghigayon nga gitawag nato og perfect timing, perfect place o eksaktong lugar, eksaktong oras, eksaktong panahon aron kita mga sangyaw, makasangyaw sa pulong. Apan atong tan-aw dinhi nga si Jesus wala maghuwat nining mga higayon na, apan siya naghimo nini sa adlaw-adlaw niya nga buluhaton. Sama ni atong panahon nga init kayo, naa siya udtong tutok, giuhaw siya, naglingkod siya sa atabay. Kung nakita niya ang babae nga adunay sudlanan sa tubig. Simple ra kayo yang gingon. Sa Juan 4:7-8 mingon si Jesus kaniya nga paimnar ako. Mao na yang gingon, paimnar ako. Karon sa maong bahin, dali ra kayo ang pagdagan sa ilang paghinabi. Ug naghatag kini og kahigayunan. Daghan kita og makita nga nining maong pag-istorya o pagsugilon nga nahisulat alang kanato. Mga kahigayunan nga atong gipalabay ug wala kita magpakabana ug ato kining gibaliwala. Daghan tingali nga ilang giistoryahan apan nagsugod si Jesus
o hinabi may tungod kung asa sila nahimutang. Sa adlaw-adlaw nga mga butang ug uban pa. Ato makita, nagsugod si Jesus pag-istorya o pagkihinabi sa maong babay, ni anang higayuna mismo sa ilang nahimutangan kung unsa ilang kahimtang. Wala na siya mag-istorya kung asan napita. Wala siya magiguhat o gigayon nga miyang maistoryahan, paniya kining abli siya sa oportunidad. Mao nga nakighinabi siya sa maong babae. Timan-i, ang relasyon mutumaw diha sa mubo ug mabulokon nga pagkighinabi. Akong balikon, ang relasyon mutumaw diha sa hamubo ug mabulokon nga pagkighinabi. Mao kana ang sinugdanan sa ato ang relasyon sa usag-usa. Wala kita makinahanglan og taas nga listahan aron kita makapaghinabi ug mutumaw ang atong relasyon. Dili kani pag binayloay sa atong kahibalo, atong nahibaluan, naghimo kita og koneksyon sa mga tao. Nagmugna kita og taytayan ug nagmugna kita og susama nga interest sa pagsalig sa uban nga tawo. Aron usab sila mosalig kanato. Kining atong pagkihinabi naghatag kanato og bili og interest sa maong tawo. Di ba? Nakasuway mo. Mag-evangelize gani ta dili ta ditso nga moingon nga unsa man nakadawat na ka sa Ginoo? Unsa man luwas na ka? Naborn again na ka? Dili man na ingon ana pamaagi mga Dios. Atong sundon ug unsa gihimo ni Kristo, nagsulti siya diha nang higayuna sa iyang adlaw-adlaw nga panghitabo siyang kinabuhi. Pinaagi sa pagkighinabi. Wala niya ditso Dili man na atong trabaho ng pagkabig. Pagkighinabi ang atoa. Kaya ang Dios mo'y mukabig ug modala kaniya sa iyang tiilan, dili kita. Sama sa atong nabasa ganiya sa maong sitas nga si Pablo ang nagtanom, si Apolos ang nagbisibis, apan kinsa may nagpatubo. Wala nilang duha kundi ang nagpatubo ang Dios. Nangayo si Jesus og simple kayo nga pabor kaniya. Ang pagpangayo niya og tubig. Ug ang maong simple nga buhat migunob ug miguba sa mga babag na nag-ali tali kanila. Babag nga nag-ali sa oportunidad nga ang babay iyang mahinabi nga madala niya diha sa tiilan sa Dios. Adunay suhestyon ang uban may tungod ining ato ang kalibutan karon, ato ang panahon paspas kayo. Tulin kayo og nagiyahay lang ta. Nagiyahay na lang makatawhan ang katilingban. Halos dili na gyud ta magtagganay. Magani kay niata dinhi sa atong iglesia, magkaila ta. Pan kung adto kas gawas walay pakialam ang mga tawo. Bali wala nila ang matag usa. Tinuod man na. Mataguwa na to, nakaila bago ta ng mga tawana. Apan unsay mensahe nga gihatag dinhi, nga bisan pag dili nimo kaila. Ug doon na kay kagayunan, pagkikinabi. Kay basin unya, dugay ra na siya nagpaabot nga makakadungog siya sa usa ka tawo nga gisugo sa Dios sa pagsulti kaniya bahin sa kaluwasan. Ang paghatag og personal nga atensyon susama ra sa atong paghatag og usa ka baso nga tubig sa usa ka tawo nga giuhaw sa ngalan ni Hesus. Kung dili mosalig ang mga tao kanato sa adlaw-adlaw natong gipangbuhat, nganong bukas man sila kanato? Mao ni mahitungod atong mga daghan kay katarungan. Ngano man? Nakasuway naman siguro mo ana nga nay mo duol nimo o nahitabo na sa akong mga igsuon nga wala pa intawon makadawat gyud. Wala pa gyud makadawat sa atong Ginoong Hesukristo. May bulong lang ko mga igsuon nganong ako may ilang paampuon. Kibaw mo ko silang gibarugan, kibaw mo sila sa kong gibarugan. Sa panahon nga naa sila sa adunay mga balatian, mutawag ka nako magpaampo. So dili ta makaingon nga wala sila mosalig. Nakita nilang atong adlaw-adlaw ang gibuhat. Ang usa ka hamubo nga pagkiginabi
maayo kaayo. Don't despise small talk. Ayaw kini ibaliwala. Diha magsugod ang manindot nga pagkulo kabildo. o panag excuse me. o panag-istorya o pagkiginabi. Diha magsugod sa mubo. Diha si Jesus nagpadayon sa iyang pagsulti o nagsugod kini gikan sa tubig sa atabay. Nakita ninyo, nagsugod lang kini sa tubig sa atabay, padulong ngadto sa tubig sa kinabuhi. O gidala niya ngadto sa punto mahitungod sa iyang 5 kabana. Kani mao ni ang istoryahan ang katong usa ka babae nga Samarianhon. Bisan pa man gibutyag ni Jesus ang iyang sala, iya kining gihimo sa pamaagi nga malumo. Uno sa kaluoy ug walay paghukom. Si Jesus miguba sa mga babag. Ato kining mabasa nga pagkiginabi sa mga bersikulo 9 ngadto sa 18. Sa Juan 4:9-18 atong basahon mga igsoon. Nagaingon nga ang babae mitubag, Hudiyo ka ug ako Samarianhon, unya ngano nangayo ka man kadako og tubig nga mainom. Kay mga Hudiyo ni atong nga ang mga Hudiyo gud ug ang mga Samarianhon wala may pagsandurutay. Si Jesus mitubag, kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios ug kung kinsa kining nangayo kanimo og tubig, mangayo usab ikaw. Kagayud unta kaniya ug hatagan kaniyang tubig nga naghatag sa kinabuhi. Ang babae mingon, Sir, wala kay timba ug lawom ang atabay. Asa ka man magkuha niya ng tubiga? Kining atabaya hinatag sa among katigulangan nga si Jacob ug siya ug ang iyang mga anak ingon man ang iyang mga kahayupan moinom gikan niini. Labaw ka pa di ay kang Jacob? Si Jesus mitubag, ang moinom nining tubiga uhawon pag-usab. Apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili gayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya usa katuburan nga muhatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan. Ang babae mingon, Sir, hatagi ako niining tubiga, nga isang tubig. Aron dili na ako uhawon ug dili na usab ako muanhi pagkalos. Ug gingnan siya ni Jesus, lakaw, tawga ang imong mga bana or tawga ang imong bana ug balik nganhi. Nitubag ang babae, wala ako'y bana. O kinigingon sa babae. Si Jesus mitubag, husto ang imong gingon o ang gingon mo nga wala kay bana. Naa kay bana, naa kay 5 ka bana, ug ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod imong bana. Tinuod ang imong gisulti nga wala kay bana. Daghan kaayo nga mga pamaagi sa pagguba sa mga babag ngadto sa atong mga higala nga wala makaila sa Ginoo. Mubuhat kita sa maayo, dili ba magsilbi kita kanila bisan asa sa bisan unsa o bisan kanusa. Ato kining mapaambit kanila ang kalipay mahitungod sa usa ka anak sa Dios. Makahatag kita kanila og grasya o mudawat kita kanila og isalig sila. Og isalig kini nato ngadto kang Hesus. Kutob sa atong mahimo mga igsoon ato silang istoryahan mahitungod ni Hesus. Unsaon nato pagtulay, pagmugna og tulay o pagtulay sa mga babag. Aduna kita yung mga butang ato makita nini. Una, paghimo og pamaagi. Dili man na mahimo kung magtan-aw lang ta. Wala ra kini tan-awan ni Jesus nga siya nakiginabi sa Samaritanhon nga babae, bisan siya dili usa ka Samaritanhon. Si Jesus mismo ang nakiginabi kaniya. Ato pun makita nga ang pamaagi ni Jesus sa pagkiginabi sa nga gisundan kini niya sa natural nga pamaagi. Siya giuhaw. Ug nangita og tubig ug ngadto nagsugod ang ilang panagkulo kabildo. Paglihok nini usahay nagpasabot nga ikaw mukabot o reach out kaniya ug mubiya kita sa ato ang comfort zone. Si Jesus ug iyang mga disipulo aduna pay mga lugar nga bisitahan o bisitahon apan sa diyang mitungha ang higayon
iyang gidilatar ang iyang lakaw. Gidilatar ni Jesus ang ilang lakaw ug ilang biyahe ug nagpabilin para magtudlo sa mga Samaritan sulod sa duha ka adlaw. Sa atong na ibaluan mga igsuon, dili kini sila magkigsabot, dili sila magkasinabot ang Samaritan ug ang Hudiyo. Tungod kay kini sila mortal nga kaaway. Ang uban siguro kaninyo tingali magunaw na, di ba ikaw ang pastor? Ikaw man ang kinahanglan muhimo niya na. Dili kami. Mao kini. Ang Biblia nag-ingon nga kung ikaw usa ka sumusunod ni Kristo, ikaw gitawag, gisangkap ug ikaw moambit sa imong pagtuo, mopaambit sa imong pagtuo. Walay eksepsyon. Dili sa pastor, dili sa elder, kundi kitang tanan nga sumusunod ni Kristo, mopaambit sa atong pagtuo diha sa mga tao nga wala pa makaila sa Dios. Dili kini trabaho sa usa lang ka professionals. Alang kini sa tanan nga magtotoo. Hinumdumi mga igsoon, dili lang kini trabaho ni Pastor Nick. Dili ni trabaho sa uban ng mga pastor. Kundi ug imong gihisip, ug imong gihuna-huna kung ikaw nagatuo nga ikaw usa ka magtotoo, imo kining buluhaton, ang pagsangyaw o pagpagigambit yung pagtuo ngadto sa mga tao nga wala pa makaila sa Dios. Kasagaran atong gipuno ang atong adlaw sa atong mga plano sa pagig-uban sa mga Kristohanon. Ug kita wala nay panahon para makighigala sa mga dili magtotoo. Tinuod ba na? Tungod sa atong mga kahadlok. Aniya ang usa ka praktikal nga panghunahuna. Adunay usa ka dili magtotoo nga gustong makig-abot kanimo. Unsa may imong buhaton? Kinahanglan imong hatagan og panahon. Labaw sa tanan, iampo kining maong tao aron ikaw hatagan og kagayonan nga kini siya imong mahinabi. Ang una, paghimo og pamaagi. Ang ikaduha, ayaw paghukom. Atong makita ka na mga igsuon o atong mabasa, dinala mo ato nasa Mateo 7. Ayaw paghukom aron dili kahukman. Mao kini ang atong ikaduha nga pagtulunan. Ayaw paghukom. Ang atong pinakadakong sayop kay ang atong gihimo mao ang pagpahamtang sa Christian values ngadto sa dili mga Kristohanon. Karon dili ni pagpasabot nga kita muuyon sa ilang mga binuhatan, sa ilang mga kalapasan nga gihimo. Atong hinumduman nga dili kita magdahom sa usa ka dili magtotoo nga mahisama sa usa ka magtotoo. Sa usa ka Kristohanon, sa dili Kristohanon nga mahisama sa usa ka Kristohanon. Hinumdumi nga ang pagka-Kristohanon, ang pagkausab sa usa ka tawo nga mimong Kristohanon nagsugod gikan sa sulod magawas, inside out, dili gikan sa gawas ngadto sa pagsulod. Ang ikatulo, ang una paghimo og pamaagi, ang ikaduha ayaw paghukom, ug ang ikatulo barugi kung kinsa ka. Barugan nato kung kinsa ka, ayaw kahadlok nga ikaw mo barog kung kinsa ka. Kung imong makita kini kita matintal nga musuway og ambit sa atong pagtuo sa pamaagi sa uban, daghantang makita mga igsoon kana siya grabe kina siya, kanang holy kina siya, holy, grabe na siya, ligon kina siya pagtuo nya ato sang sundon. Gusto kita mo ambit sa pagtuo ug sa pamaagi sa ubang tao. Atong makita ang mga Kristohanon nga atong gidaig nga maayo sila niini ug misuway kita pagsunod sa ilang pamaagi. Suway ninyo paghimo. Ug ato kining suwayan mga igsuon, ang resulta niini pinugos ug dili na natural ang ato ang pagtuo. Aduna kita ilain-lain pamaagi sa pagkinabuhi o pagkigbahin sa atong pagtuo sa uban. Uban kaninyong badasigon nga klase sama ni Pedro, maisugon o agresibo,
ang iyang batasan nagtawag og pagtubag. Sa laing bahin sama ni Pablo, ikaw adunay mahait nga salabutan sa pagduol o pag-approach, maayo ka mo analisar, ug ikaw aduna kay logic o logic ang pagkatao. Ang ubang tao sama ni Andres, mga apostolis ni atong istoryahan, mga igsuon. Sama ni Andres ang disipulo nga adunay madanihon nga estilo o kinaiya o pamaagi. Sa matagbasa na to sa pangalan ni Andres diya sa Ebanghelyo, aduna siya gidala nga tao ngadto ni Hesus. Nindot kaya na siya nga sumbanan, mga igsuon, si Andres. Uban adunay maalagaron nga estilo, mga tao sama ni Dorcas, nga kinsa mitahi sa mga sinina, sa mga nanginahanglan, o sa mga babae nga naguban ni Hesus ug nagtabang kaniya sa pagbiyahe. Sa amo nang na isgutan ganiha ni pastor nga kini mga tawhana dili gini siya kanunay makita nato sa Biblia nga atong mabasa, apan atong tan-awon ang ilang nahimo wa ta kahibalo nga labaw pa sa atong nahimo. Ang Samaritanon nga babae sa atabay kung kinsa mao atong gisgutan karon, adunay pagmatuod nga pagduol. Ato kining mabasa sa sumsunod nga mga bersikulo, pagkahuman niya pagkiginabi ni Hesus, siya nahimong evangelist kining maong babae nga Samarianon. Siya simple niingon sa unsay gibuhat sa Dios kaniya. Mao ning nahimo siya evangelist tungod kay simple iyang giingon, ngano man nahimo kana tungod kay maayo ang Ginoo kanako. Pagka simple nga katarungan, apan iyang gitagaan og gibugaton. Kita gihatagan ba nato og gibugaton kun unsa ka maayo ang Ginoo? Nga wa ta pasagli sa Ginoo sa matag adlaw kumpleto ta sa atong gikinahanglan. Inig mata nato nakamata ta, ni katuog nato nakapiyong atong mata. Maayo atong panglawas. Apan usahay ato nang makita nga obligasyon na sa Ginoo, buluhaton na sa Ginoo kay gihimo ta niya. Dili na mo mga igsuon, kinahanglan nga sa matag buntag sa atong pagmata magpasalamat ta sa Ginoo nga aduna pa kitay kinabuhi, gisumpayan pa, gitagaan pa tiyag laing adlaw sa atong pagkinabuhi ning kalibutan. Ang Ginoong Hesus nagpakita og interpersonal kanang walay pagpili no, nga estilo kung asa siya maduulan sa mga tao nga adunay lain-lain nga gigikanan, lain-lain nga edad ug lain-lain mga kasinatian. Wala siya gipili. Ikaw makaasoy ba, makasulti ka ba bisan usa niini? Nahitabo ba ni sa imong kinabuhi? Nahimo na ba ninimo? Kung asa kini atong hinumduman nga gibuhat kita nga adunay mga lain-lain nga pamatasan o kasinatian, mao nga ang kalahian nimo sa ato pa natural lang nga ikaw makigistorya sa mga tao nga lahi usab sa uban. Dili kita mo pili og atong istoryahon, dili kita mo pili og atong amiguhon, dili kita mo pili og atong sangyawan, kay kanan tao tanan gihigugma sa Dios. Ang usa ka butang atong gikinahanglan nga mapakita nato ang matuod nga gugma. Hinumdumi nga lisod pagkabot ang kalibutan nga wala nimo mailhi o ang mga katawhan ug wala nimo higugmaa. Ilabi na gyud sa buluhaton sa evangelist. Kung wala ka mahigugma na mga buluhaton, daghan kag katarungan. Nganong na evangelist ka? Nganong na evangelist ko? Lahi ang pagbugna nimo sa Dios. Lahi ang pagbutang nimo sa Dios. Nining moong punto sa sugilanon, pagkigbahin sa iyang gugma o kamatuoran sa mga tao nga ikaw lang o ang imong kaugalingon ng pamaagi nga imo silang makabuot. Dili kinahanglan nga manangpit taglain atong mga kaigsunan sa pagtuo nga Brad, tabangi ko sang Yahweh re. Dili kundi imo kanang pamaagi nga imo silang makabuot ug modala diha sa tiilan ni Ginoong Hesukristo. Ang panaghinigala ay ug paghigugma ay mutubo kani sa dihang imong ipadayag ang imong kaugalingon sa uban. Kung imong iasoy kanila ang pagkamatinud-anon ug imong tan-aw ng oportunidad kung asa ka gibutang sa Dios. Kay mahimo kini agianan nga mosumpay
sa mga tao nga nahilayo kaniya. Ayaw usiki ang hikahiyunan mga igsoon. Paghimo og pamaagi, ayaw paghukom ug barugi kung sikinsa ka. Bukas sa oportunidad, dili kita sirado. Mga babag, dili kita maghimo o dili kita magmugna. Atong pamalandungan. Unsa man nga pamaagi nga ikaw makahimo og tulay sa bisan kinsa nga wala pa makaila o wala pa relasyon ni Jesus karong si manaha. Atong huna-hunaon, mangutana makahimo ba kita niini? O himuon ba ninimo intentional? O pasagdan na nato sila kay di na sila ang ngayan loson. Muna yung mga pangutana nga atong bawon nun sa atong kasing sa atong hunahuna. Mao kini ikatulo ang atong leksyon karon sa sugilanon. Ipaambit ang maayong balita ni Jesus o ipunting siya ngadto ni Ginoong Hesukristo. Ipaambit ang maayong balita, dili ang maayong relihiyon. Wala pa ko kadungog adunay maayo nga relihiyon. Relihiyon ra gid ako nadunggan, way maayo. Atong basahon gikan sa bersikulo 19 sa Juan 4:26 sa maayong balita. Ang babae miingon, "Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianho nagsimba sa Dios dinhi nining bukira. Apan kamong mga Hudiyo nag-ingon nga kinanglan sa Jerusalem gayud musimbahon ang Dios." Bersikulo 21, si Jesus mingon kaniya, "Babay, tuoi ako nga moabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asa dapita simbaha ang Amahan." Dinhi ba dining bukira o sa Jerusalem? Kamay mga Hudiyo nakaila sa among gisimba kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudiyo. Apan hapit na moabot ang panahon ug karon ania na nga ang matuod nga magsimba sa Amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang matuod nga magsisimba. Mao kini ang magsisimba nga gusto sa Amahan nga mo'y magsimba kaniya. Ang Dios Espiritu ug katong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug kamatuoran. Mingon kaniyang babae, "Nasayod ako nga moanhi ang Mesiyas nga giinganlag Kristo." Inigabot niya, iya kitang sultian sa tanan. Ug si Jesus mitubag, "Ako ang nga nagsigsulti kanimo, mao siya." Bugat kayong pagpamulong ni Jesus sa pagtubag niya sa mga babae. Ningon siya sa bersikulo 26, si Jesus mitubag, "Ako nga nagkigsulti kanimo, mao siya." Mao ni nahitabo mga igsuon. Atong nakita nga kining maong babae aduna siya kanang kaagi nga dili maayo. Anaa siya sa sitwasyon nga immoral. Nga iyang gihimo, nga iyang gilihay ang atensyon ni Jesus. Palayo ngadto sa ilahang gihisgutan. Ang iyang gihisgutan mahitungod sa religious nga pagkasumpaki taliwala sa Hudiyo ug sa Samaritan. Apan nasayod si Jesus niini. Apan si Jesus wala mutukob niini. Gidala niya ang pagkighinabi balik ngadto sa babayi. Gidala niya ang pagkighinabi balik ngadto sa babayi pinaagi sa iyahang pagtubag sa Dios. Ang matuod nga magsisimba dili may tungod ining maong relihiyon o ni ana nga relihiyon. Mahitungod kini kun giunsa nimo pagtubag sa bugtong matuod o sa matuod nga buhi ang buhi ng Dios. Bugtong matuod og buhi nga Dios giunsa nimo pagtubag. Mingon si Jesus kaniya, "Ako nga nakigsulti kanimo, mao siya."
Para nako wala ko magununa nga siyang pagsulti niini sa mong babae. Iyang nakita nga wala kini kalinaw. Sa akong pagtuo, sa pagsulti ni Jesus nini, iya kining giingon ngadto sa babae nga mao kini ang pinakamaayong balita nga sukad iyang nadungog. Kay balo mo unsa? Mao kini ang pinakamaayong balita nga iyang nadungog sa maong babae. Ana ang tanang klase sa isyu o kamatuoran nga iya untang masulti sa maong babae. Apan iyang gisulti ang usa ka kamatuoran nga iyang gikinahanglan nga masayran nga siya mao ang Mesiyas. Nga adunay Dios nga nagamuma kaniya o gusto nga siya makabaton og relasyon ngadto kaniya sama usab kanato. Adunay Dios nga nagamuma kanato nga gusto nga kita makabaton og hugot bagyod nga relasyon diha kaniya sa atong pag-ila kaniya. Sulti kiniya sa mong babae, nagingon siya nga siya mao ang iyang gipangita. Siya mao ang tubig sa kinabuhi nga dugay na kini niyang gipangita. Dili kini mahitungod dining maong iglesia o ni anang iglesia. Dili kini mahitungod sa mga balaod o mga ritual o mga relihiyosong panagsumpaki. Dili kini mahitungod sa pagmugna batok sa ebolusyon o kung nganong daghan ang mga dautan o nganong daghan ang nag-antos ning kalibutan na o mahitungod sa same-sex marriage o divorce law. Dili kani mahitungod niini. Mahitungod kini sa usa ka personal nga relasyon diha sa Dios pinaagi sa pagtuo diha ni Kristo. O kini maayong balita alang sa makadungog ug nakadungog niini. Salamat sa Ginoo nga gigamit ang teknolohiya nga makabot na to ug maabot kita sa laing-laing dapit aron ilang madungog nga wala kitay laing gikinahanglan kundili si Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi. Karon ang maong balita magigsulti sa maong tao ug sa maong higayon sa lain-lain nga pamaagi. Ang atong oportunidad mao nga magpaambit kita sa unsa man ang kamatuoran nga ilang gikinahanglan nga madungog sa mausab nga higayon. Munay ato ang buluhaton, munay ato ang kinahanglan nga himuon ngadto sa maong mga tao. Dili kita nga mahimo nga dili magpakabana. Kinahanglan magkighinabi ta ug ato makigbahin kita sa atong pagtuo ug ato silang sultihan kung unsa ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Inumdumi pagkighinabi unaha, dili pagkabig. Dili kinahanglan nga imong ubanan ang maong tawo sa iyang paglakaw hangtod siyang pag-abot sa iyang atuan apan imo siyang tabangan nga mulakaw sa sunod nga lakang. Mao ni pagtulun-an sa nato sa miagi, one step at a time. Tudloi siya sa sunod nga lakang. Dili kinahanglan nga imo siyang ubanan. Aduna tingali usa ka tawo nga anaa sa imong palibot nga nanghinanglan og kahupayan sa panahon sa iyang pagbangutan. Aduna siguro usa ka tawo nga nagkinahanglan og kaalam sa malisod nga desisyon nga iyang buhaton. Aduna tingali usa ka tawo nga nangita og luna nga iyang mahimutangan sa panahon sa iyang kagul-anan ug mahitungod sa iyang katuyuan sa iyahang pagkinabuhi. Kitang tanan nagpangita og butang o kita makabahin ining butanga sa uban. Magkigbahin kita ining butanga. Tingali dili ang tibuok nga butang apan ang ilang gipangita ang usa ka maayong balita nga labaw gayud nilang gikinahanglan nga mao ang pagtuo diha ni Kristo ug si Kristo mismo mao ang maayong balita. Ngali maigsoon ato lang gibaliwala kining mga tawo nga atong nakahulubilo, atong nasugatan, atong nakatagbo, bisan pa man atong na inabi. Tingali sila nagkinahanglan mahibalo mahitungod sa Dios. Pan wala kita magpakabana. Kinahanglan mahibalo sila mga igsoon nga ang Dios nagugma kanila. Nga ang tanan nilang mga sala o kapakyasan mapasaylo sa Dios. Nga sila adunay bag-ong pagbag-o sa ilang kinabuhi
kung sila mutuo sa Dios, sugod karon. Nga sila adunay Dios nun nga katuyuan alang kanila nga mabuhat sa ilang kinabuhi. Mao na ilang mga pangandoy mga igsoon, wala kini nato makita. Wala kita magtan-aw nini tungod kay wala kita magkikinabi bisan hamubo lang nga panahon sa mga tawo nga naa sa tong palibot. Nga sila unta makasinati sa kalipay ug kalinaw ug kusog sa maong kinabuhi sa mga sumusunod ni Kristo. Ila kini gipangandoy. Panusaon nato pagkahibalo. Wala kita magpakabana. Wala kita magkiginabi. Aduna ako yung nabasahan nga artikulo nga ang sites nag-specialize sa maayo ug manindot nga balita nga mo'y gidagsang sa pagsugod sa pandemya. Ang Google keyword nga good news kadaghanan nga gigamit. Kaya ang nag-una nga pulong good news. The Good News Network usa ka Amerikanong online nga basahon nga kanunay nagpaggawas og mga positibo ug mga maayong balita ni angkon nga sila bisitahon sa ilang mga site. Gidumog ang ilang mga site tungod sa ilang gidala maayong balita. Usa ka CNN newsletter nga giuluhan, The Good Stuff. Aduna usay pagtaas 50% sa ilang subscription tungod lamang sa ilahang newsletter nga naguluhan, Good Stuff. Good news. Mao na gitan-aw sa mga tawo mga igsuon. Nahibalo mo nga no, tungod kay nangandoy ang mga tawo ug maayong balita. Aduna ba kita'y makitang maayong balita sa TV karon mga igsoon? Most of the time, gihurot nila ang panahon nila, halos ila na tanan ng balita. COVID. Dili na to na ikalalis. Apan dili sa ingon nga wa gipasagdan kita sa Dios, gialaw na sa Ginoo tungod kay aduna siya tumong ug katuyuan sa kinabuhi sa iyang mga katawhan. Wala ba nato makita ngano nahitabo kini? Wala ba nato tan-awa kung nganong gihimo kini sa Dios o nganong gitugutan kini sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi? Kadaghanan mga mahal sa kinabuhi bisan pastor, wala pa sayloan ning maong pandemic. Walay gipili. Karon aduna pa bay labaw nga mas maayong balita sa atong Ginoong Hesukristo? Aduna pa bay labaw nga balita, nga maayong balita sa iyang grasya, sa kalipay o kahupay nga atong masinati diha kaniya? Ug dili kinahanglan nga ikaw usa ka bantugan nga mga YouTuber o iladong personalidad nga makakabot sa libo-libo o bisan milyon nga mga tao, ug kanang maong tao tingali higala o mahal sa kinabuhi o katrabaho nga simple ra gayud nanginahanglan og usa ka sumusunod ni Kristo. Wala siya magkinahanglan usa ka sikat bantugan nga YouTuber o ilado nga mga tao. Ang iyang gikinahanglan mao ang usa ka tawo nga sumusunod ni Kristo aron magkigbahin sa iyang pagtuo ug magkigihinabi kaniya. Maunta na atong dad-on sa atong pagpauli sa matag adlaw natong pagkinabuhi sa tibok semana. Nga dunay tao sama niya na nagpaabot lang. Ayaw usiki ang kagayunan. Sa gayon nga makatukod ka og tulay. Sultihi kining maong tao nga makaambit siya sa mayong balita ni Kristo nga puno sa paglaom. Matod pa na sa giingon ni Vance Havner, no life is great that does not point to Christ. Walay kinabuhing nga maayo nga wala magpunting ngadto ni Kristo.
Walay kinabuhi nga maayo. Atong pamalandungan. Malipay ba kamo sa mga oportunidad nga makadala kita og mga tawo ngadto kang Kristo? Mao kini pangutana mga igsuon nga dako kay kalipay ang atong mahatag ngadto sa atong Dios. Kung kita makadala og kalag diya si antiilan. Pinaagi sa atong pagkiginabi o pagkigbahin sa ato ang pagtuo. Pagkiginabi unaha, dili pagkabig. Sa iyang libro si Just Walk Across the Room, si Bill Hybels nigamit sa pagtandi mahitungod sa sumusunod ni Kristo. Nga mga sumusunod ni Kristo ni tabok sa kwarto aron pagkabot sa mga tawo nga nahilayo kaniya. Nitabok sila sa taytayan sa tulay nga adunay babag aron mabahinan o magahinan og panahon makigihinabi o makigbahin siyang pagtuo. Nagpasabot kini nga kita mo biya sa atong comfort zone. Alang lang magkihinabi kanila. Adunay higayon sa kaagi ni Hesus. Nibiya siya sa iyang maanindot nga puloy-anan. Diha sa pagkigdait sa Trinidad. Ug ang pagsimba sa mga anghel kaniya. Iya kini gibiyaan ug nagtakuban siya sa usa ka tawo ug nagpakatawo siya. Nasayod mo kano ug unsa alang kanato aron kita matabangan. Ang Biblia nagaingon kanato nga si Kristo niguwa sa iyang kaugalingon gikan sa kaupayan sa langit para motabok sa dimension sa oras alang kanato aron kita maluwas. Para siya mamatay diha sa cross alang sa atong mga sala. Paghatag sa imong kinabuhi sa usa ka halangdon nga tawo, usa ka na kabutang, apan ang paghalad sa tibuok nimong kinabuhi alang sa mga makasasala sama kanimo o kanako, dili kini angayan ug dili gyud kini parehas. Mao kini ang gimo ni Hesus kanato. Iyang gibayad ang iyang kinabuhi, gibuhis niya ang iyang dugo alang sa atong mga kasalanan aron kitang tanan mahibalik ngadto sa atong Dios nga mahan nga di naghulat kanunay nga kun kanusa kita moduol ug maghinulsol sa atong mga sala ug mosanong sa pagtawag ni Ginoong Hesukristo nga makabaton kita og personal nga relasyon diha kaniya. Karon ikaw ug ako nga mahigugma sa mga tao, moalagad sa mga tao, mutudlo kanila padulong ngadto ni Kristo. Pag-ayo sa mga naguba ng mga kinabuhi sa tao, ato kining pagabuhaton ang atong pagtawag tungod kay kita gitawag nga usa ka sumusunod ni Kristo. O kita usab gitawag nga mananagat og mga tao. Bisan makaambo kanini, dili lahi ang imong kahimtang sa kinabuhi nga ikaw mahimo mananagat og tao. Dili ka mutan-aw, dili ka mulihok sa maong direksyon, kun dili ka mangutana sa Dios ug dili nimo himuon andam imong kaugalingon, imo gayud kining mataligaman. O dili kanimo mahimo. Sa laing pahina nini, sa umabot adunay moduol kanimo ingon kanimo nga ikaw usa ang gigamit nga nagdala kaniya ngadto ni Kristo. Unsa may imong isulti? Mangaut ka simulo. Wala ko kay hinumdum, wala ko idea ni ana. Hinumdumin ninyo, ang hamubo nga paghinabi, maoy hinungdan nga mutumaw ang maong relasyon. Mao na nga hatagi og bili. Bisan hamubo lang nga higayon ang mga katawhan nga nagkinahanglan sa Dios. Mga igsuon, sobra-sobra nang ihatag sa Dios kanato. Wala nato makita ang kahimtang sa atong mga kaigsuonan nga siguro sa pagpikpik lang nimo sa abaga mutulo ang ilang luha. Tinuod ka na mga igsuon. Hinumdumi nga ikaw usa ka unique nga messenger nga dunay talagsaon nga mensahe nga imong gidala nga anaa sa saktong higayon nga ikaw makabuhat og kalahian sa kinabuhi
sa uban tao. Nagampo ako nga inyo kining masinati. Nasayod ba kamo mga igsuon tungod kay ang Kristohanon kinabuhi dili lamang may tungod sa sugilanon taliwala sa kinabuhi ug kamatayon, kundili gigamit sa Dios ang tanan nga naa sa taliwala alang sa usa ka butang nga walay katapusan, nga mao ang eternidad, nga mao'y atong bugtong paglaom, nga ato usab nga ikagahin ikabahin sa mga tao nga wala pa makaila sa Dios. Dili lamang kita magsusunod. Dili lamang kita sumusunod ni Kristo. Dili lamang kita magsusunod kaniya. Magsusunod kita kaniya ug mahimo usab kitang mananagat sa mga tao. We are called to be fishers of men. Mao kana ang sugo sa Dios kanato. Una, ang importante mga igsuon mao ang pagkighinabi. Pagkighinabi unaha, dili ang pagkabig. Ang mahitabo mga igsuon kung unahon nimo ang pagkabig, wala na kay makita pang tao nga naa sa imong atubangan. Tungod kay wala nila kinahangla ang pagkabig. Ug labaw sa tanan, dili atong buluhaton ang pagkabig. Ang pagkabig iya sa Dios. Magampo ta mga igsuon. Langit ng Amahan, salamat Ginoo sa imong mensahe, Ginoo God Lord. Salamat Ginoo sa imong pagpasabot kanamo, O God. Nga dili lamang kami Ginoo makontento sa imong gihatag kanamo nga kaayuhan, sa panalangin, sa imong grasya. Apan aduna pay labaw nga nagkinahanglan ini Ginoo. Wala lamang kami magpakabana tungod kay among gitan-aw ang among kaugalingon. Apan ikaw nagsugo kanamo nga kami managat og tawo ug dad-on diha sa imong tiilan. Ang ako lamang pag-ampo Ginoo, hatagan mo kami kadasig sa matag adlaw nga among pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Hatagi kami og kaisog na kami mo atubang sa mga pagsulay nga mahimong babag unya sa among kinabuhi. Ug hatagi kami dakong kahigayonan nga kami makigbahin sa among pagtuo diha sa among mga kaigsuonan nga wala pa makaila kanimo. Tagaay kami kahigayonan nga kami makighinabi bisan hamubo lamang kay diha ni ana mutubo ug mutumaw ang maong relasyon nga mao ang magdala kanila diha kanimo. Salamat Ginoo sa imong pagpahinumdom. Salamat usab sa imong pag-uban kanamo nining maong buluhaton. Amo kang gidayeg, amo kang gisimba Ginoo God. Tungod kay ikaw labing gamhanan nga Dios. Ikaw ang tag-iya sa tanan Ginoo God. Ug nining buluhaton nga imong gihatag kanamo Ginoo, kami naglantaw sa unahan. Nga ikaw magapadayon pagiya sa matag usa Ginoo God. Ikaw Ginoo magahatag Ginoo God ug kalinaw sa among pangunana ug kalipay sa among kasing-kasing. Salamat o Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Jesus, namong Ginoo manluwas. Amen.